reunion ang bro. Kamay ni mataari. Kamay na, ikaw na bro. Giminga ako sa imo banting ba. Ako sa imo bro, kita biya cross sprint pagka fourth year no. Ako wala ni lawas mo eh. Man bro, workout gamay bro nya kaon ba. Gabi ka ba? Ako nag-training naman ko army diya. Ay, army training ka army bro. Mawab dapit. Yeah, sige na bro, flex down sa pag. Bagay ka sa mong kampo bro ba? Bagay nga ni lawasa bro. Okay ka na. Uy, nag-reunion man ron. Mga chika na to ba? Mo ginang dali-dali kong baktas bro, no ginana sila si Christine sila ma-recruit pero kablo na kang Christine bro. Halot na kayo bro. Ako yung pinakabit si Christine. Say bit hastang bita bro, ano kayo bro? Bit puti ka bro. So, si Kuan ba Christine bit kay bro? Dati si punon dos Christine bay pero karon gi walop naman kayo bro. Hindi po na ako na-diskartean bro. Magkompetensya kita anak. Ako na bro. Ako hubugan na bro. Pagsakuha ka bro. Ha? Shot ito ba bro? Dati dibugan ni mo eh. Mag-shot man diya ron bro. Gani. Nagunan na si Marek si Roto sa Christine diya. Mau ganin nung didali ko baktas tara sa man. Tara lang, urdi tabali na. Kaya nila Kentoy. Uy, asa naman to sila? Pwede ba, be? Crush man kayo na ni mo si Kentoy sa una, di ba? Gani, be, di ba? Mauman na tong Prince Charming sa una. Crush yun, kayo na ako siya, no. Yan, nabalitaan pa dyan ako na nagsundalo na siya. Siguro, be, astig nito kayo siya karon. Kopay ulo pa Christine 10. Lubi, na si Kentoy. Tin. Tul. Suritel. Nigoy. Alipat. Christine tulo ano po ito no? Hi, Tin. Hala, be, gikidatan ka, be. Ayaw, pag-ana, boy. Wapo na kayo si Ken, oh. Mustatin. Hindi ko Christine tapad bro. Hi Tin. Garaan. Ay, magkasako ang Kentoy, man akong gusto. Yati, ako may nakagusto sa imo Tin. Nganong diha mo siya nitapad ng Christine? Uy, nga mas gwapa pa man ko, ana. Karon ra ka na ginanay-nana sa kuha. Sa una bitaw, grabe kay kasug-sug sa kay yagit kita sa una. Sa una ramanggut to Tin, pasispas namanggut siguro. Namatay mga yagit moments, di ba? Pero karon, grabe pagkawalop ni mo Tin ba ni glow up kag mayo, di ba bro? Bro, Di, kuan ba natay mga yagit moments ba? Christine, mawalop na kayo no? walop na kay si Christine, bro, eh. Dako na nagchansa sa kuha, bro. Yati bro. Sabi ko, ano na ba nga? Kung ano lang si Christine ba? Imo na si Christine? Pwede rin ako na ihatag, basta sa kuha ka. Ha? Shot to ba, ron? Yati, nalitong man siguro ka bro. Bago pa rin to ba, tol? Shati ko na bro. Ako ka na bro ha, tagayan bro. Sila Ruth, nagmariin mo bro ha. Tagayay, bro. Oh, shati ko na bro ha. Shati bro. Ako'y bahala ni mo bro. Hubugon jud ti ka karon Mr. Lem hantol sa nay mahitabo nato. Gayan mo kay nung bro. Pagdali dira bro. Ikaw na po, bro. Ako na pod. Ikaw, bro. Yati. Shot, bro. Tamara. Grabe, dagana po na ni bro. Pero para sa imo atin. Doon ang kontentin natin. Grabe, street taha. Yun na niya. Pabiya yun ay. 10. Mga nitin natin. Ginaguntin ay na. Sigbalibad rap. Ano kung sigreklamo dira aguntin mo. Among good ni. Pas ka sa quarantine. Bugun yung di quarantine. Oh, bro. Sure ka? Grabe, sure ba na sige na. Imnan na. Hubugon jud ti karon. Tugkay na kay ko nag-crave sa imuha. Ikaw na pod Ken, oh. Isa. Sama na ko crush oy, ultimate crush gani na ako. Ha? Jackie Crush. Tapos, Mr. Lem. Shot. Shot. Yati, sige, para Christine ba? Para Ikaw, Mr. Lem. pasiklab ba ni para ka Christine? Oo, para Para na sa emotin natin. Wa ko labot. Yati daw ata, pero kung kuwan si gugma si Muatin. Grabe, diba ito Sila na ginag-inom-inom bi ay. Ang galing mo. Kaayo eh. Grabe. Ten, muha na po niti natin. Si ako ah. Imuha na po ni, pero bro. Ten pa day bro. Imuha ning bangkaron bro. Ako na bangka, bro. Yati, di ba mahal magayon ning tubaron bro? Isira ka na, bro. Kwartahan man ta. Asa magkakakuwag income ni mo bro? Dula-dula, good, bro. Kailan ang 1xbet, bro? 1x bit? Asa mo na bro? Dula na siya karon, bro. Nga puwi ka mga kwarta. Hala, as in. Saan mo na? Tagaan ta mo link ani. Tapos i-copy ang link. I-paste sa browser. Tapos i-download. Pag di siya mo gana, i-remove ang space. Pag dana mo sa games, posible mo maka 7,000 pag makash in mo. As in? Mas may love man ta na ni mo oy. Pag makasunod na mo sa games, fill-upin na ninyo diya. Ibutan yung Gmail. Kunya, promo code diya, Kintoy. Kung gusto mo makash in, i-click nyo yung deposit. Pwede nyo gamitan diya PayPal, Gcash, o bank account nyo. Kaya kung gusto na mo makash out, i-click lang nyo ang withdraw funds. O nyo gamitan nyo ang
E-money, Gcash, pwede ka po yung bank account. Or gapon, parehas mag-cash in. Kung gusto mo mudula diha, i-click rin nyo ang menu nya 1x Games. Dagang kay klase-klase dula diha. Kung gusto ka mudula sa pulan tamo, i-click na makibaki para ng Swampland. O, abak-ambak na mo diha, abak-ambak mo diha. O, makadawag na mo diha. Gusto mo kwarta? Dula na mo 1x bet. Imo na lang shotin si paminaw ng Kintoy oy. Eh, grabe pasikat dra bro. Para sa imo ah. Kaluod day hana. Kita talod day. Load kay ka. Ikaw na po kintoy yun. Unsa? Sa man ay. Lagi palo ni bahanas ko, hubugon ko ba? Natural na gina, mag-crave yun mo tanas ko, lami man. Relax ang diya. Ikaw na po. Yate nalipong-lipong. Grabe ka bro. ba? Bro, nalipong-lipong na ako gamay ba? Inom tayo. Wikshit, ay giyagit ng Christine tol. Wikshit ako. Wikshit daw ko. Kanitin. Para sa imunitin. Koy labot lagi. Kana Mr. Lim, pag mahubog ka sa kwarong, bugka ka sa kwarong. Uy, nung sa day ka. Sa manibihan na ni ba? Takar, pangapan nila mo. Chat pre! Kita ka atotin. Nga na ako kumahan sa imo atin. Buhato na doon ako tanan din para sa imo. Ikalo ng gugma nimo. Mas gaway, ikaw na pod, ikaw na pod. Ikaw na pod tin. Tayo ba yung gugma ha? Ano pa sugaron? Oh, him now, him now. Ubugan sa kanimo ba? Dili ay, bataka, ramang ka. Slight lang. Sino na ginamo ng di ay mura man tagway labot ani uy. Bi, tanawan ni kura ni Kito bi oh. Unsan ba siya bi? Sa man na oy pagpayo agad Mr. Lim. Tawa Pero si Kintoy ka. Tawa tayo. Awa na Lagi sa atin. Mas gusto man yung gisandigan nga ako man dapat diha. Mr. Lim! Mr. Lim, na-love kita ka sa una, Mr. Lim. Ay, crush kayo, tika sabi ka section man ka. Tin, ay mapansin na to sa una. Tin, ang importante ang karon. Unsa man na sila ay? Mr. Lim! Crush kayo tika sa una. Crush kayo tika, Mr. Lim! Baan mo dira ay tin. Love kayo tika! Tin, love kay nako karon, gwapo no, isig walop na kay balik natin taratin. Kabalo ka sa una ra to Mr. Lim, si Kintoy ako. Mr. Lim, love kayo tika! Ay, sama na si Christine ako ataratin. Basi. Mr. Lim, ako arak! Tin, ki ako man. Kuya, para! Ay, sa pagbinastos ba? Unya kay ka ha? Last na lang karon. Mr. Lim! Ay, yeah. Love kayo tika! Sa una pas! Ay, ah. Since sa una pa, love kayo. Mr. Lim, sige na ba? Ay, abit! Sama na siya. Samukan kika! Samukan kika! Nangadaot naman na sila, Bi. Uy, kinsa ako nga, kalab tayo, tika. Ay, abit! Sama na, uy. Samukan kika! Ay, Ay, sige, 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 tutoy ba? Di kita matutoy yun. Ay, abit! Mr. Lim? Mr. Lim, oh, Mr. Lim. Ay, naku, nakapal. Tika, Mr. Lim! Sama na siya, ay. Awas na naman,